Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini na usab anyong higala kabisaya Nonoy B. Ang mopaambit kaninyo sa minugdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5 nga nagkanayon. Kamo usab sama sa buhi nga mga bato, natukod nga usa ka espirituhanong balay, usa ka balaan nga pagkapari aron muhalad og espirituhanon nga mga sakripisyo ikahinangop sa Dios pinaagi ni Hesus Kristo. Si Hesus mao ang sukaranan nga bato sa kaluwasan o kita ang mga linuwas nga giisip nga gagmayng mga bato. Ang pulong nga buhi dinhi labihan ka maayo nga gihubad nga buhi kaayo. Si Hesus buhi o kita usab nagpuyo nga buhi. Mag-uban kita sa nagtukod sa balay. Ang Dios magtulda sa mga tao. Kita sa usa ka diwa nga iya ang puloy-anan. Ang Dios nagtukod og usa ka espiritual nga balay nganhi kanato. Salamat og maayong adlaw.